Aniya karon ang gahom sa pulong sa Diyos nga naglihok, sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Gahom nga nagasulbad sa nagalinlaing matang sa problema sa kinabuhi sa tao. Nagsumpay sa nabugto nga kadugtungan sa matag higala, bisan diha sa sulod sa panimalay. Naghatag og mahulay niyadto mga kapuyan o nagahatag og nagawasan niyadtong ipang hasol sa gahom sa kagitnit. Kay mao kini ang pulong sa Dios nga nagalihok. Bisan gani ang pagbuhat sa tibok kabuhatan, sumala sa Hebrehanon 11:3, nahimo ang tanang mabutang pinaagi sa pulong sa Dios. Dunay gisulti ni Apostol Pablo sa Roma 15:4. Bisan nun sa gisulat kaniadto, gisulat kini alang sa tong pagtuon, aron pinaagi sa pailob ug paglipay gikan sa mga kasulatan, makabaton unta kitag paglaom. Atong ipadayon ang atong pagtuon sa pulong sa Dios alang sa ikabulahan sa atong matag kinabuhi. Apan sa dili pa kita mo padayon ini, niya kita sa pagpaminaw sa mensahe nini nga awit. Natap ka na ba sa saan ni Jesus? Ug naluyag ka ba tungod sa kalisod? Dili ba ang pagsulay mao'y sugod sa pagtuo? Kung nagpabilin ka ba sa gugma ni Kristo? Kahayag ka ba dinhi sa kalibutan nga mao'y nagdala sa iyang kamatuoran? Ang buhat sa kangit-ngit dili na angay balikan, ug ang kahayag mo asinla ka sa uban. Hamubo na lamang ang atong panahon, ang pagampo kanunay tang buhaton. Aron ikaw magmaligon sa tanang panahon, ug sa tentasyon ikaw magmadaugon. Kahayag ka ba dinhi sa kalibutan nga mao'y nagdala sa iyang kamatuoran? Ang buhat sa kangit-ngit dili na angay balikan, ug ang kahayag mo asinla ka sa uban. Kahayag ka ba dinhi sa kalibutan nga mao'y nagdala sa iyang kamatuoran? Ang buhat sa kangit-ngit dili na angay balikan, ug ang kahayag mo asinla ka sa uban.
Maayong buntag kaninyong tanan, mapasalamaton kita sa atong Ginoo sa iyang pagtugot ka nato bisan sa jutay lang nga panahon alang sa pagtuon sa balaang kasulatan. Ug hinaot nga makatabang kini atong pagtuon alang sa duga nga kahibalo ug paglig-on usab sa atong pagtuo ug relasyon niya sa Ginoo. Sa gihapon kini ang inyong higala ug igsuon diha sa ngalan sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Joy Pilais Valewald. Sa ninglabay nga higayon, atong gihisgutan ang importansya sa pagpangandam sa atong kalag. Apan aduna pay dugang nga pipila ka kamatuoran nga kinahanglan nga ato usab nga masayran ug mahinumduman kay lagi basin ug nahikatulog na ang kadaghanan tungod sa kabisi sa kinabuhi alang sa pagpaningkamot sa yutan-ong kadato. Importante ang pagpangandam sa atong kalag tungod kay moabot jud ang adlaw nga ikaw ug ako moatubang sa Dios nga mag-inusara sa adlaw sa dakong paghukom. Mag-inusara ikaw ug ako nga moatubang sa Dios sa adlaw sa dakong paghukom tungod kay wala lagi angkas-angkas o kapyot-kapyot sa kaluwasan sa kalag. Dili tungod kay magsimbahan man o magtambungan og Bible study ang imong asawa, nagtuo ikaw nga bana nga maluwas pud ka tungod sa imong asawa. Dili jud in town insakto kana nga tinuuhan baka kana. Apan again, jutay lang ang nagpamalandong mahitungod sa pagpangandam sa pagatubang sa dakong paghukom tungod kay jutay lang pod ang nakabaton og pagtahod ug gugma sa Dios. Jutay lang ang nakabaton og gugma sa pagpamayna ug sa pagbasa sa pulong sa Ginoo ug sa pagpakigsandurot o relasyon sa Ginoo. Ug mas alisto tang nga mangandam alang sa mga aktibidades, alang sa kasalan, alisto tang nga mangandam alang sa fiesta, sa unang birthday party sa imong apo, ug alisto tang nga mangandam alang sa gipaabot nga bisita nga politiko baka kana o celebrity. Apan ug alang sa Dios ug sa atong kalag, pagkaluya ta og lihok. Ug wala jud gana nga maningkamot. Mas dako pa man gani lagi ang atong gugma sa mga butang nga makita sa atong mga mata ug mahikap sa atong mga kamot ug matilawan sa atong mga dila. Mas dako pa ang atong gugma sa sapi ug sa mga kabtangan ug abtikta alang sa mga butang dinhi sa kalibutan, mga butang nga nakapahaylo sa atong mga mata ug dalunggan ug nga nakapatagbaw sa atong mga unod ug pagbati. Ang uban naglumbaay sa pagpakadato, lumbaay og kinsay kinadaghanan og followers and subscribers sa bisan asa nga platform sa social media. Lumbaay og kinsay kinadaghanan og masuruyan nga mga lugar. Tandi-tandi sa matag usa. Paikagay sa kung unsay anaa nila, di ba? Apan ang atong kalag napasagdan ug bahala nang magantos sa kahangturan unsa naman lagi ta kulbaan ug kung magdungaw na ta sa kadaot. Di ba ug naay balita nga bagyo, jutay lang ang mangandam, magpaunok-unok. Gipasagdan na nga gipasidan-an na nga mamakwit na lagi. Apan magpagahi-gahi pas mga ulo. Kay ngano man pud kaha wala ta masayod kung unsay sulod sa ilang mga hunahuna. Apan kasagaran, mawili ang uban nga mubiya sa ilang mga balay. Ug sa samang kahimtang, ug hinungdan, ngano nga magpagahi pamantas atong mga ulo alang sa pagpangandam sa atong kalag, tungod kay nawili pamantas kalibutan. Nasayod ako nga walay gusto nga maimpyerno. Apan mas sayon man tingali ang magpalibong-libong kaysa maminaw. Masayon ang pagbuhat sa sala kaysa pagbuhat sa matarong, pero gibali wala kini nga kamatuoran sa kadaghanan. Apan moabot jud ang adlaw nga moatubang tang tanan sa Dios nga balaan ug mao nga nagkinahanglan kita sa iyang pagkamatarong. Tungod kay og kung ang pagkamatarong sa Dios anaa sa atong mga kinabuhi, dili na kita mahukman sa silot. Nagkinahanglan kita sa pagkamatarong sa Dios. Nagkinahanglan kita nga makabaton kita sa pagkamatarong sa Dios nga balaan. Importante ang pagkamatarong mga igsoon kog higala. Ug kini nga pagkamatarong lahi kini sa pagkamatarong sa kaugalingon. Ang pagkamatarong sa kaugalingon or self-righteousness sa English, makuha nato kana pinaagi sa buhat o mga buhat.
Apan ang pagkamatarong sa Dios makuha nato kana pinaagi lamang sa pagtuo. Ug mao kana ang gipangita sa Ginoo. Now ug kung unsa man gani ang kahimtang nato sa atong espirituhanong kinabuhi dinhi karon, naghulagway kana sa atong dangatan o sitwasyon unya dito sa eternidad, sa impyerno ba o sa langit. Ug kung wala ang pagkamatarong sa Dios sulod sa atong mga kinabuhi ug kasing-kasing, sigurado nga moatubang kita sa Dios sa adlaw sa paghukom ug nga sa impyerno tang tanan padulong. Kay ang mga matarong paminaw, dili na sila pagahukman sa silot. Ang mga matarong dili na silutan. Diretso na sila sa dakong kumbira sa himaya. Igsuon ko gigala, asa man niini ang imong gusto. Gusto ka ba nga moatubang pa sa dakong paghukom o gusto ka ba nga diretso na sa dakong kumbira? Desisyon mga igsoon ko higala. Ug kini nga kahimtang, susama kini sa kahimtang sa pagsakay sa eroplano. Ug mosakay ka og eroplano, ug kung maka-check-in gani ka og sayo gamit ang internet, maka-check-in ka og sayo sa travel security gamit ang internet, inigabot nimo sa airport, dili na ka kinahanglan nga mupila pa sa pagkataas nga pila. Diretso na ka nga makasulod. Ipakita lang tong imong ipakita ka tong imong resibo nga naay code number. O di ba? Sa 1 Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 nagingon dito, kun wala ba kamo manghibalo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? Ang Diyos nag-andam og mga maayong butang, uga sa alang sa iyang mga pinili, alang sa mga matarong, alang sa mga masinugtanon. Apan dili niya tugutan nga makabaton sa mga maayong butang o mga gasa, ang mga dautan o kadto sila nga walay paghigugma sa Diyos. Ang atong destinasyon sa eternidad, nagdepende kana sa atong gawi dinhi karon, ug nagdepende sa atong pamatasan ug kinaiya sa kinabuhi samtang niya pata dinhi karon. Ang balaang kasulatan nagmantala nga moabot ang adlaw nga ikaw mamatay ug nga moatubang ka sa Dios aron pagahukman. Sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27 nagingon, ug ingon nga kini ginatudlo alang sa mga tao ang pagkamatay sa makausa ug sa tapos niini ang paghukom. Paminaw, walay laing butang sa imong kinabuhi nga mas importante gawas sa imong pagkaandam alang ni adtong adlaw. Utrohon ko, walay laing butang sa imong kinabuhi nga mas importante gawas sa imong pagkaandam alang ni adtong adlaw. Kay ngano? Tungod kay kanang adlaw mismo, masayran nimo kung asa ka ibutang sa Ginoo. Ang imong puloy-anan unya ug kapadulngan o destinasyon sa eternidad, bunga kana sa imong kaugalingong desisyon ug gawi sa kinabuhi dinhi karon. Ayaw basula ang imong ginikanan o ni bisan kinsa sa imong kahimtang karon. Ayaw pagsaligi ang mga tuo-tuo sa mga karaan sa imong mga apuhan tungod kay walay tuo-tuo sa balaang kasulatan. Si Ginoong Hesus mismo pinaagi sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, iya na nga gituldukan ang tanang rituals o tuo-tuo sa mga relihiyoso ug mga paganismo. Kini nga dakong paghukom nga atong gihisgutan, nagbase kini sa atong pagkamatarong, imo nga pagkamatarong ug ako nga pagkamatarong. Buot pasabot, kining gitawag nga pagkamatarong, pagkabalaan kini. Sa Buhat, Kapitulo 17, versikulo 31, nagingon, ingon nga may gitagal siya nga usa ka adlaw, nga iyang paghukman ang kalibutan sa katarungan. Pinaagi ni adtong tao, nga iyang gitimanan, nga iyang gihatag ang pasalig sa tanang mga tao sa pagkaagi nga siya, nagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay. Kanang giingon nga tao sa bersikulo 31, mao kana si Ginoong Hesukristo, buot pasabot nga ang imo ug ang ako nga pagkamatarong kinahanglan nga mutupong sa pagkamatarong sa atong Ginoong Hesus. Ang pangutana,
makaya ba kini nato nga dili kita makasala ug hangtod sa katapusang mga adlaw. Apan si Ginoong Hesus walay sala ug hingpit siya. Apan sa adlaw sa paghukom, si Ginoong Hesus mao ang atong sukdanan sa pagkamatarong unya. Ug base niini nga kamatuoran nga si Ginoong Hesus ang atong sukdanan sa pagkamatarong. Ang kaluoy ug grasya sa Ginoo mao lang jud ang atong paglaom. Ug mao nga sa akong kaugalingon nga mga pag-ampo, moingon jud ko nga Ginoong Hesus, nabuhi ug nakalahutay ko karon tungod lamang jud sa imong kaluoy ug grasya. Ug supo pa malandongon nga adunay mga tawo nga nagkinabuhi nga mura og sila ang tag-iya sa ilang mga adlaw ug kaugmaon. Ang timailhan nga pamatasan sa tinuod nga matarong, dili kana sabaan, dili hingaway ug dili hinamay, dili himantayon, dili hambugon, dili bugal-bugalon, dili bagulbulan, dili talawan, dili tapulan, dili hakugon ug dili pod akop-akopon, dili sigurista unsa pa. Si Ginoong Hesus ingon nga tinuod tao. Si Ginoong Hesus lang jud ang tinuod nga walay sala, ang tinuod nga matarong ug tinuod nga hingpit. Walay lain nga matarong ug hingpit, si Ginoong Hesukristo lamang. Ug mao nga wala nay lain pa nga takos natong daygon ug simbahon, si Ginoong Hesus lamang. Sa libro sa Roma Kapitulo 3, versikulo 10, nagingon dito, walay bisan kinsa nga matarong, bisan usa lamang. Versikulo 23, kay ang tanan na nagpakasala ug nawad-an sa himaya sa Dios. Ug mao nga, ug kung wala ang pagkamatarong sa Ginoo sulod sa atong mga kinabuhi, alaot kitang tanan kay mahiagom kita sa kalayon nga walay pagkapalong. Again, sa 1 Corinto Kapitulo 6, versikulo 9, nagingon dito, kung wala ba kamo manghibalo nga ang mga dili matarong, dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Sa Salmo 9, versikulo 17, nagingon, ang mga dautan pabalikon o pagabalhinon didto sa impyerno, lakip ang tanang mga nasod nga nalimot sa Dios. Ug kinahanglan nga masaran pod nato ug nga hinumduman pod nga dili nato maangkon ang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa mga buhat. Dili nato mapalit ang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa mga maayong buhat. Ang mga maayong buhat bunga kana sa pagkamatarong. Okay? Sa Tito Kapitulo 3, versikulo 5, nagingon dito, dili gikan sa mga buhat sa pagkamatarong nga atong ginapamuhat, kun dili sumala sa iyang kaluoy, giluwas kita niya. Not by works of righteousness which we have done, but according to His mercy, He saved us. O kung ugaling, maangkon man di ay nato ang pagkamatarong sa Diyos pinagi sa atong mga buhat, wala na unta mo sugot si Ginoong Hesus sa madugong kamatayon dito sa krus sa Kalbaryo alang sa imo akong mga sala. Mga igsoon ko higala, dili nimo maangkon o dili nimo mapalit ang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa mga maayong buhat. Dili nimo mapalit pinaagi sa imong pagkamembro sa iglesia. Dili nimo mapalit ang pagkamatarong sa Dios pinaagi sa pagbuhat sa sakramento. Dili tungod sa bautismo o kalawat makakana o pagsumay-sumay sa mga orasyon. Kayo kung nagtuo ka ni ana, ang tawag ni ana pagkamatarong sa kaugalingon. Dili ka na iya sa Dios. Ang atong pagtuo, ang imong pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo, mao lamang ang pamaagi nga maangko nato ang pagkamatarong sa Dios. Dili pinaagi sa buhat, kundi pinaagi sa pagtuo. Kay og pinaagi pa kana sa buhat nan daghan ang manghambog. Ang pagtuo usa ka na kakumpleto nga pagsalig diha kang Ginoong Hesus nga maoy naghalad sa ing kinabuhi aron sa pagtubos kanato. Ang balaang kasulatan nagsulti nga si Ginoong Hesus namatay aron sa pagbayad sa atong mga sala ug alang sa pagpalit sa pagkamatarong sa Dios. Alang kanimo ug kanako. Sa Roma Kapitulo 4, versikulo 5, nagyon dito, apan niadtong wala magbuhat kun dili nga nagatuo kaniya nga nagapakamatarong sa dili Dios nun, ang iyang pagtuo ginaisip kaniya nga sa pagkamatarong. Sa Roma Kapitulo 3, versikulo 22, nagingon pod, kadto gayud nga pagkamatarong sa Dios pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo alang sa tanan kanila
nga mingtuo. Ug tungod nini nga mga kamatuoran dili na kaangay nga mabalaka o mahadlok sa adlaw sa dakong paghukom. Ug dili usab ikaw mabalaka nga naay manghambog sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong. Kay ang imong pagtuo o akong pagtuo mauray dawaton sa Ginoo, dili ang buhat. Sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 9 nag-ingon si Apostol Pablo, ug nga makaplagan ako diha kaniya nga wala magbaton og pagkamatarong nga akong kaugalingon. Bisan ni adtong sa kasuguan kundili kadtong pinaagi sa pagtuo kang Kristo. Ang pagkamatarong nga gikan sa Dios pinaagi sa pagtuo. Mayuson ko higala. Gibayran ng daan ni Ginoong Hesukristo ang atong kinabuhi nga walay katapusan. Ang gikinahanglan mao lamang ang imong pagdawat sa kinabuhing walay katapusan. Ingon nga usa ka gasa pinagi sa imong pagtuo. Ang imong pagtuo ingon nga kumplitong pagsalig diha sa atong Ginoong Hesukristo. Sa Roma kapitulo 6 bersikulo 23 ayon, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Apan ang walay bayad o libre nga hatag sa Dios mao ang kinabuhi nga walay katapusan nga anaa kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Ang Dios dili makapamakak ug nga nagsaad siya nga hatagan ikaw sa kinabuhi nga walay katapusan. Sa Tito kapitulo 1 bersikulo 2 nagingon nga sa paglaom mo sa kinabuhi nga walay katapusan nga gisaad sa Dios nga dili arang makabakak sukad sa wala pa ang mga katuigan. Maigsoon kong igala, wag tanga na ang imong pagsalig sa imong kaugalingon nga pagkamatarong og ipahimutang ang imong pagtuo og kumplito nimo nga pagsalig diha lamang kang Kristo Jesus nga atong Ginoo ug dawata ang iyang pagkamatarong. Sa Roma kapitulo 10 bersikulo 3 nagingon, kay bisan kinsa nga magatawag sa ngalan sa Ginoo mamaluwas siya. Ang eternidad tinuod gayod, ang impyerno tinuod usab. Nagingon si Ginoong Hesus mismo sa Ebanghelyo ni Juan kapitulo 12 bersikulo 48 nagingon siya, ang nagasalikway kanako. Ingon siya, ang nagasalikway kanako og wala modawat sa akong mga pulong, may magahukom kaniya. Ang pulong nga akong giingon mo ay magahukom kaniya sa katapusan nga adlaw. Busa mga igsoon ko gigala, ayaw na paglangan-langan, aron nga dili na ikaw pagahukman unya. Dawata ang pagkamatarong sa Dios, aron nga dili na ikaw pagahukman unya. Dawata si Ginoong Hesus, ang Dios nga balaan diha sa imong kinabuhi ug ipahimutang ang imong kumplito nga pagsalig diha lamang kang Kristo Jesus nga atong Ginoo ug manluluwas ug wala nay lain pa. Magampo kita. Mahigugmaon ug maluluyon nga Dios Amahan, sa ngalan nimo Ginoong Hesukristo, salamat sa imong makanunayong grasya ug kaluoy. Pasayloa kami sa among mga sala ug kalapasan ug hugasi kami sa bililhon nimo nga dugo. Tabagi kami nga makabaton kami og kadasig sa pagpakig-istorya diha kanimo, pinaagi sa mga pag-ampo ug sa pagtuon, pagbasa sa imong mga pulong. Hatagi usab kami sa kaisog sa pagsalikway sa among mga kaugalingon nga pagkamatarong. Hinunua nga mabuhat namo ang pagpahimutang sa kumplito namo nga pagsalig diha kanimo lamang ug aron nga madawat namo ang imong pagkamatarong nga maoy gikinahanglan, aron usab nga madawat namo ang kinabuhi nga walay katapusan. Hatagi kami sa gugma sa pagbuhat sa mga butang nga makapahimot nimo ug nga makabaton usab kami sa kinaiya sa pagka mapainobsanon ug mapasalamaton sa imong kaayo ug sa imong pagtipig sa among mga kinabuhi. Dalaygon ug simbahon namo sa kanunay ang imong ngalan, Ginoong Hesukristo. Ang imong ngalan lamang ang mahimaya sa kahangturan. Amen ug amen. So turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory. Mga kaigalaan o mga kaigsuran, alang kanino nga walay higop ang kaibado
kung hain kita niini nga nagapagawas sa mensahe ang among dapit God's Miracle Revival Center San Agustin Tomas Opo Southern Leyte. Nagabi-abi kami kanunay sa tanan nga muduol alang kanila nga dunay pagpaminahanglan labi na sa mga butang espiritu anon. Dugang paniana ang atong kinabuhi samtang nagpadayon pa usap. Ato kining paimuslan kay dunay mga maayong butang nga ato ng nasidati sa atong kinabuhi kung ato kining gipagawas nga nakaninyo sa mga butang nga gikinahanglan nga atong mabatunan dinhi sa atong gitanon nga kinabuhi. Maayong buntag ganito na Just turn your eyes upon Jesus. Look full in His wonderful face, and the things of earth will grow strangely dim in the light of His glory.